higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Tony, tanawa ko. Tawa mo ka. Tinay, di magkadautan. Ay, kung patsa. Kung dili ka gusto mo disgrasya, Tony, sultihi ko kung hain ka na magtago si Claudia. Hain! Hain! Sige na, Tony. Sulti na. Hain si Claudia ungo matug karon. Wala tayo oras. Hapon na kaayo. Walay ko may bao. Aray, O sa mga baw. balbalik ko sugap po sa loyo, Tinay. Ikaw ba ganag, hindi ka mabunog ha? Ganag ka mabunog ha? Yan para magasugyan, Dik. Wala kita ko may bao, kunain siya. Yan kung isugos pagpagapon si Lula Pasing, aron mutunga ka. Unsa? Wala. Gibaon yung sila pasing kang tinay? Ha? Dukol be. Oh, natik. Hoy, Naglag! Sama na, ha? Ikaw ba? Ayaw na lang nagkulatahag maayos taon eh. Kay, igaling ikaw mapiso ang nagibuhat, di ba? Sulti na, Tony. Hain matug si Claudia. Wala kita ko may bao. Tuwi ko ninyo. To, isa mong matagayan mo ko. Uy, dukol ka rin. Ay, ko. Paminaw. Diyan mo dapit ang magbuwag gabi. Huwag ko may bao kung asa sila manglakaw si Bilya. Basta, ako, gidala ko din si Lola kay mamay sugot ni Madam Claudia. Lola, kinalang madakas bay. Labig sa dunggan. Ay, nagkita. Pati ka rin. Manabay, kilong-kilong kitang mabus inyo ini. Tuod no, ang adlaw. Pitunod ang adlaw. Wala. Patay yung winis ako ang gaon. Nagaw. Dali mo, Lola. Nanding, manago dala taniya sa ilam sa landahan. Butangan na itong mga kawayan ang agyanan paingon sa sud. Ya, kinisto na eh. Ha? Mo niya ito ihipaon siya nga gaon? Kapusan na dyan sa puno ang slubi. Wah, dali! Kenay, hala! Dugda ba rin yung skahoy? Buang kamoy akong isogo, ako'y kapitan! Adalay, kay mingiyom na ang kakahuyan! Ngiyom na yun yung dapita. Manganda na lang tandaan sa pagpagigaway sa mga ungo. Kap, pamilya na tadi ni kap. Oy. Kap. Hangin mo. Hagi na. Di na ni madag isog-isog. Dali mo! Ha? Mamiya na din eh. Panagan ta paingon sa barangay hall. Dali! Lala, kap. Miwag ang ilaw, kap. Miwag na. Ay, magdali ka mo! Mamiya na din eh. Kap. Kap. Sibilya lang, kap. Labayag manggaw si Bilya! Magdali na mo! Ay, kap. Bilya. Ayaw yung pagpagkaw, di ba? Ayaw! Ay, bangkawa na intao na! Ano bang naghakuti-kuti ni ha? Dagan manoy, dagan! Takpan na ninyo, Bilya! Aguroy! Hala! Nalawa! Nagmata ng mga ugo! Agoy! Asa ka! Asa ka! Dako kag sa nga nahimo nako. Gipatay mo ang ako mga ginsakpan. Kining. Mau may sulti ni Tinay. Mau nga amo na lang siyang gisunod. Tinay! Si Tinay ang misulti na mo nga nangatog mo sa ilang siyuta. Ayaw! Mamatay ka! Ayaw, ano, no, ha? Bakit ba yan, ha? Pero, dili ako ang mupatay kanimo. Ang imong mga ginsakpan ang mupatay kanimo. Tuwag kay himuon ko ikaw. Ayaw, tao, Noy. Ayaw ko himo ang ungo. Ako rang yung kapitang ungo, ani. Maluhi ka, madam. May panagang ka! Aw! Oo! Si Tinay Yapoy naghatag na mong panagang. Huwag nagtuo kang makapanalipod ka na kaninyo. Hangtod sa hangtod. No, ha? Ay! Tabang!
ba? Ayaw ko pati ungo, ayaw no. Namabada, bada. Ni Asya! Ayaw! Ayaw ko pati maluwi ka. Magbinyo pa ko, madam. Magbinyo pa ko, ha? Ayaw. Din ikaw na yun. At ka mo sa hayag na lugar. Uy, kinsamag ka. Salamat. Uy, salamat din taon. Uy, salamat ka. Uy, mayo kayo nahadlok siya ni mo. Di na kinahanglan mahibaw ka kung kinsa ko. Uy, Tanda na ka mo, palayo din eh! uy, asa ba ito siya paingon? Gano man? Ha? Hala, Niki na yun! Dagan ka mo! Ato kitang tanas barangay hall! Dagan! Dagan na lang mo! Hoy! Ayaw ko yung gigain din sa punuan sa lubi! Hoy! Adig! Tinay! Ha? Manay silot ni mo do? Ha? Ipaon ka na mas gutom nga vampira, ha? Tugnaw kayo dirinig! Sulti na lang Tony! Punhain si Claudia! O kung sa iya plano! Kaya mo kami yung pagkata noon? Ha? Ay, di mo Nagkaabag naman ko niya! Tiglubog naman ko nila! Ha? Karon! Misulti na kayo! Kung sa'y tinuod! Kami ya bato-batuan ni mong naong. Batu-batuan! Ha? Bagagi ni mong naong tani ay? Ha? Sige. Tago na lang mo din sa ilaw sa landahan. Dili, Lula! Kinahanglan may baumi kung diin niya ilubong sa Claudia! Dito doon sa inyo! Unsa? Pinuwa mo ka musulti na yun, ha? Ikaw ba? Pwede ka magunahuna sa mong masilingan to, ne? Ha? Dahil ba ka ungo imong gilubong? Di mo ko magkamaliban sa iyang sugugot! Kung anong liliman, ha? Huwag kay utok, huwag kay utok. Hala, hangin! Nahangin! Hangin na! Hala! Hindi ala ko gaon! Wala! Impas-gampas sigit mo! Dali na, Day! Mayroon na sa landahan! Huwag ako ba itinay? Agagul-gupat na mo! Ay! Hindi na ko gaon! Magkabawas ko yung pagdukon ako! Nandiga ka! Nana, miwang ng ilo. Ilhanan na nga. Nagpaingon na din ang ako agaon. Nading, dali! Iali na nato mga tinanin sa bagakay diya sa agianan, dali! Oo, bay. Diyan pa'y akong tinalinsan. O sige. Ialin na diyan sa baba sa landahan. Claudia! Tira ko agaon! Sige, pag... Diya si Tira yung sinanding tira agaon! Hanggaw gini stunida. Kayo biyan tinaturo, ay sus. Ay, hilom dito eh. Tira turun di karon, ha? Agaon! Ulag lang pa sinanding, may nagandagso kayo pagbaboy! Magkabawas ko! Inukul ko yung agaon! Tira turun ako bay, lumiya tira turun. Ang mga dahon! Allah. Kay. Kusugod sa hangin. Paganda mo, Lula! Kay ilhanan na ni, nga niya na mga ungo! Matay ka, Christine! Sige, Idol! Simatusok yung bangkaw, Dol! Isog ka gini ay, Christina! Oh! Sige, Dol! Dol! Banduga ba tayo ka, ani? Nagutay sa nagot na nung isampit man. Manimog Christina ang ako ka pa. Lala! Ay nalapatingog niya! Hilom na nila! Ikaw ang babag sa kanan akong kalipay, Christina. Busa, mamatay ka! Hangin! Kakusog hangin! Matubag yali! Ding! Mas ka na! Christina! Christina! Kaulan na naong mo! Ungol ka na ako! Pahawa di kuwang ba?
Suot ka ng pinalinsang kahoy sa iyang dughan, Christina! Luis! Patya ka ng mantas ka, Claudia! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunobog kasikas, Ricky Garing. Dalit ka na to sa RMN Drama.